Hello mga kaboss Uncle Solores Denny. Welcome sa akong channel, Boss Uncle Solores. So karon guys, ato interview ni si Boss Gibbs, Boss Kevin nga nakita na tong gainusara raman diri sa kuan. Diri sa ilalom sa dakong mangga. Aton doolon si Boss Gibbs og nganong gainusara ra siya diri wa man siya kauban. So muna si Boss Gibbs gainusara diri. Boss Kib, anong gainusara man ka diri Boss Kib? Okay, kapoy mangukugi kag daro good Uncle Solores. So mao to mga ka-boss, mga ka-uncle. Ikapoy dag dinaro ni Boss Kevin di ay. Nya, kumusta man kinabuhi nimo Boss Kib? Okay ra kayo boss Uncle. Inanglan na sa kong pahuway ron kay unyang hapon magdaruhanay man pun sa akong kuan, huagalon. So unyang hapon mga ka-boss Uncle, si Kevin magdaro na pud ako noonya. So unsa may kaistorya nimo Boss Uncle? Wala kay i-shout out diha? Isa kay nagkaliso ng atong cam. Shout out day ko sa kuan, Dumaguete Viners ug sa mga viewers nimo Boss Solores nga basta mo subscribe sa imong YouTube channel. Sige. Daghang salamat ha. Boss Gibbs day, Boss Kevin. Muna si Boss Kevin, palingaw-lingaw raman si Boss Kevin. So mula ka na ko Boss Gibbs kay napaman mi buhaton. Sige Boss Uncle, amping ayo-ayo. So mo to si Boss Kevin guys. So ay mo kalimot pag-subscribe sa atong YouTube channel, Boss Uncle Solores. Bye bye.